hukman ang kalibutan ta magpadasigon kita aron di paningan sa dugo sa katawhan karon atuad siya dito sa kalangitan naganda mo kuluyan sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaulog nalilon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaulog nalilon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaulog nalilon ang nagtuman uhaulog nalilon ang nagtuman. Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kitasan sa mga langit. Dalaygon ka sa walay katapusan ug kami Ginoo magapasalamat kanimo nga hangtod niining mga higayuna kini nga programa nagapabilin dinis kahanginan nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan. Tuguti o Dios nga magapanalangin ka niini nga programa nga unta mahimo kini nga ginamiton o instrumento sa pagdala og daghang mga kalag sa pagpangalaga diha kanimo. Panalangini ang tanan nga nagapaminaw sa imong pulong. Ginapangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa unahan, ato usa nga ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone. Okay, maayong udto sir. Unsa man gyud rason nga dili naman kanamo ma-reach sa imong messenger? Okay, ang rason ato kay kuan man kanana nga dunay problema ang akong cellphone, ang touchscreen, no? Mao tong di na ko makuha kay ang akong gigamit ang keypad, pero salamat sa Ginoo nga nasolusyonan ra gyud na ayo na ang akong cellphone. Ang kulang ato battery, no? Battery. Unya kini mahal-mahal masad lagi ang battery mo tong mi agi usag mga inunta semana kapin nga wa ta makakuan kay kini laging naata sa kawalan-on kanunay kay naatay kwarta maadto ra pod sa atong pamilya. Pero salamat sa Ginoo na kuan ra gyud nasulbad ra ang problema, so nibalik na ang ako nga makagamit na ko sa ako nga messenger. Nya, thank you. Well, patay basahon. Kada kong among-among ana sir nga naunay man hinuon sa tari. Moingon silang wa nang napulo kasugo. Unsa may ilang bot pasabot. Kay wa nang napulo kasugo mangawat mo patay, manapaw ka
tuy-tuy naman na ana nga pagtulon ana. Okay. Sagdi lang, okay ra na at least napahayagan sila sa kamatuoran. Well, ni apatay basahon. Minaw gyud mi karong gabi sir og unsay mga reaksyon sa mga tao sa inyong gitubag kaganinang buntag. Kaganina usa min ng lakaw amo gid usa nga gipahuman ang inyuhang program. Unya karong gabi amo gid nang sundan og unsay reaksyon sa kanana nga unsay reaksyon sa mga tao. Okay, salamat. Well, niagyoy reaksyon, no? Niagyoy reaksyon nga ato nga kanana ang tubagon karon, no? Okay, bali ingnon na lang paluap. Well, di patay basahon nga kuan. Maayong hapon Kuya John. Na in town gikaluyan nga ang among radyo kuya dili na magsagarat, dili na magsiyok. Maayo na ang tingog sa among radyo. Unya okay na pod bisan og ang oras iuntop namo wala nay problema. Kana nindot na da, nindot ng balita napatay basahon. Pastor, kanunay ming nagsunod sa inyuhang programa. O kung doon na may mga leader nga sa simbahan nga nagtudlo nga wala na nang napulo kasugo, kami maupod na'y gitudlo sa amo pero wala man mi ana mo sanong. Supak man mi ana kay ang pag-ingon lang nga di ka magbuhat og linilok nga larawan kay wa na nang napo kasugo but pasabot okay nang magbuhat og linilok nga larawan. Ato na hinuon gikupintensyahan ang something's missing ni. So basta nabasa na to ang nakuan inyo na nang nasabtan. Okay, last text nga atong basahon. Sir, pangutana ni. So ato lang usaning ikuan ha kay ni ay follow-up question nga atong tubagon karon. Okay, si Bradley B sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imo usa malili diha ang atong monitor aron atong may baluan kung diining mga lugar o napita o nasuras kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga listeners sa radio kutob sa naabot karon sa labyog sa atong broadcast. So, good evening yung tanan. Welcome kamo karong gabi na. Anya sa gihapon higala mohangyo minyo taga-ibig feedback no kung kumusta naman ang signal sa radio sa inyong mga dapit. Okay na ba ang signal sa unang karat-karat karon kumusta naman ang signal na to? Taga-ibig feedback diri. Unya sa tanan natong mga viewers karon sa Pilipinas ug uban pang nasod sa kalibutan kutob sa nagmonitor sa programa kinasingkasing manamo nga gina-welcome dinhi sa Tolomanon sa Jesus is our hope. Good evening po sa Riverside FM Cebu sa 93.2. Kanunay nga nag-hook up nining ato nga Tolomanon through Facebook no. Anya maayong gabi sa tanan niyo diha nga nagapaminaw karon. Kutob sa naminaw diha sa Southern Cebu nga Rizal Negros nga maabot sa labyog sa broadcast diha sinatilan. So kamontanan gina-welcome namo dinhi sa Tolomanon sa Jesus is our hope. Makahimo na mo mga higala sa pagpadala og mga mensahe diri namo ni Brother John. Diri sa among mga number nga among gipahibaw ninyo, pwede mo makapadala og mga messages or pwede sa dinhi sa comment section nato sa atong official account no dinhi sa radio ang DYC Embugo Adventist. Unya pwede sang mopadala mo og message diri sa kang Brother Libby Clavis nga account diya sa messenger nato aron nato mabasa. Pwede po sa messenger siguro ni Brother John Alexander Dihito Jr. So makapadala mo og message sigala aron ato nang mabasa sab ang inyong mga mensahe dinhi sa ato nga Tolomanon. Okay, ato na ning sugdan no. Ato ning ipahinumdom sa tanang mga viewers ug followers sa program nato. Palihog di nato kalimtan atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend, mga binahal sa kinabuhi ang ato nga Tolomanon para nga sila usab ma-bless po sila, pinaagi silang pagtanaw, pagpaminaw sa pulong sa Ginoo.
Okay, ato na ning tagdon ang mga mensahe nga atong nakita sa screen. Ato nakita si Trish Jamen Jaime. Good evening ninyo, Brad, watching here in Lapu-Lapu City, Cebu. So, good evening, Sister Trish Jamen Jaime. O niya pagyod evening. O niya po sa Hyacinth Carl Chung Bakero Yakten. Good evening, Kuya Libby o Kuya John. Shout out ko ni Roth Bakero watching from Hagnaya, San Remigio, Cebu. Salamat kaayo sa paglab sa ato nga program. Daghang kaining heart imong gisend og makamot nga nagpray. Thank you kaayo sa iyong paglab og pagpray. Niya po si Brother Ronilo Itang. Ang iya pong mensahe, maayong gabi na usab kaninyo, Brother John o Kuya Libby. Maingon usab sa mga kaigsunan, tigpaminaw og sa mga nagview niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So, mayong gabi ni mo diya, Brother Ronilo, diya sa Saudi Arabia. Niya, ang Diyos po magpanalangin ni mo. Niya po si Sister Nikki Sumalinog or Sister Luni Sumalinog. Good evening ninyo, Brad. So, good evening, Sister Nikki. Niya po si Miliod Silasol. Mayong gabi sa tanan. God bless. Okay, God bless also. Niya po si Sister G. Marie Kalapuan. Salamat po sa pag-send og daghan nga heart og makamot nga nagpray. Salamat kaayo, Sister G. Marie. Niya sad si Brother Rufino Moreno. Good evening ninyo, Brother Libby o Brother John. Sipa kaayo ang frequency modulation. FM, klaro kaayo, kusog kaayo. Walay sagarat, bro. Thanks, God bless. Salamat kaayo, no? Ni Brother Rufino Moreno. Na to, nawagtang na to katong away di kayo klaro. Niya katong sagarat. Karon okay na pwede na kusog na ato nga signal. Niya si Brother Felipe Dilaw or Brother Pipe. Maayong gabi. So good evening, Brother Pipe, uban si mong family og tanang mga brad og mga sis nato diha sa Anapog, San Remigio. Niya po si ang Obuob Seventh-day Adventist watching from Tabango, Leyte. Greetings from Velasco, Ihada, Dorotan, Cartaginas, Hilig, Galicia, Buncha, Herbacio, Cuervo family. God bless mga igsoon. So ilan ning group dito. Niya po si Amistoso Ina Shen. Mayong gabi, Kuya Libby. Greet nako si Ma'am Duli Libra og sa iyang Paris og Kuya Brian Ganti og sa iya gihapon nga Paris og sa akong Lolo Pipi og Lula Suling og sa uban pa nga nitambong sa pahina ganiha diri sa Kabalawan kay nag-ayo sa simbahan nga naigo sa Alimpos. Thank you sa imong pagbasa. God bless. So God bless also Amistoso Ena Shen. Niya po si Chel Notario Aragon. Salamat po sa paglab, Sister Chel, o pag-pray sa ato nga programa. Ato po nakita si Brother John Real Cosmo Sigarino. Brother John Sigarino. Jan. Okay, salamat kaayo sa pag-send og mga heart, no? Salamat sa paglab sa ato nga program. Good evening niyong tanan diha sa Tambungon. Ato ning pulihon og tan-aw ang pikas nga screen. Ato ning tagdon ang mga nag-heart, nag-send og heart og nag-like sa ato nga program. Okay, niya si Vincent Brian Andrin Indak. Niya po si Ayan Kevin Dorotan, Norlito Tagalog, Florinda Manzo, Janrel Cosmo Sigarino, Arlene Bulambao Oliamot,
Nikki Sumalinog, G. Marie Kalapuan, Chel Notario Aragon, Amistoso Inasyen, Norman Velasquez Villarente, Emily Dilaw Hilig, Ronaldo V. Bragat, Sherwin Orsal, Anita Cabaluna Claves, Roslyn Mainit, Scout Ranger Senior, o Gronilo Itang. Mauni sila ang manag-send og heart sa ato nga program. Aritas mga nag-like sa ato nga programa. Niya si Brother Aniceto Priscilias. Aniya, good evening di dihan sa panggamay, lanog-danog ni atong programa. Aniya, good evening po na ni Brother Edson diha og ni sayang Mrs. no, si Sister Celine, mga Mindaros family. Aniya niya po si Brother Jake Sumalinog, tapos Dumagiti, Million Silasol, Jerry Ann Alcoma Orsal, Juni Mainit, Jimboy Idar, Tris Jamin Jaime, Elmer Senior de Jesus, Lovely Dihito, Mary Grace Mungkada Mainit, Anya Scott Nathan Lozero, Mi Pretty Mi Simons, o Brother Ronilo Arofino Moreno. So muni ato mga nakita mga higala nga nagpakiguban, nag-like ug nag-heart sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. Okay, ato sa nintanahon dinhi sa ato nga messenger. Ato ning tan-awon kung naabay mga ning bisita sa atong messenger, mga nag-heart po ni sila. Niya sila si Nike Sumalinog, Brother Ronilo Itang, Sherwin Orsal, niya po si Amistoso Enasyen, niya po si Jimari Kalapuan, mga nag-sending heart, niya po si Sister Roselyn Alfornon, diha ni sa Gimpilakan. So good evening yung tanano diha sa Gimpilakan. Salamat po sa inyong pagpaminaw sa ato nga program. Okay, niya po dato nakita dinhi sa pikas nga screen. Niya po si Brother Alex Orhil. Good evening. God bless you always. Salamat sa paglab sa atong programa. So, good evening, Brother Alex. Okay, siguro Brother John, kay basahon diya nga niabot ng mensay. Okay, ni atay kuan na ato lang ning basahon. Nakabasa naman ta ganina, last text na lang ni akong basahon sa kuan. Sir, pwede ba nga inyong hisgutan din ako ano man kadada nga murag hapon ni og mahitungod sa pangutana, no? So ato lang ning kuan itiwason ta lang unya ni. So anhita sa kuan, anhita sa atong atong gipasaaran nga hisgutan karon, no? Anya kanana ang gikan ni kang Brother Amado Batelier, no? Brother Amado, salamat gyud sa imong pagpaminaw pirmi sa atong programa ha. Unya ayaw lang og kuan, sige lang pangutana, no? Okay, aron pod nga inunta makakuha pod ba og pagtulunan ang mga naminaw sa imuhang pangutana. So Brother Amado Batelier, ato ning taga no pagtagad. Okay. Okay. Sige Brother Levi, okay ra. Sige. Okay, ito po nakita din si Sister Loida Peritos Iyaw. Good evening, Brother John. Greet ko kang Ederson Peritos o Jidel Peritos sa San Remigio, Cebu, from Masbate. Masbate ni Sister Loida Peritos Iyaw. Okay, dadagang kaing salamat Sister Luida. Okay, Brother John, napakay... Ato na ta sa pangutana? O napakay basahon dia? Diya pa si Pastor Hill. Mayong gabi pa, Slib, Pastor John. Mayong gabi ninyong duha. Padong meron sa Vigil, Lower Cacao. Attend me sa Vigil ni Gerson Tunyakaw. Okay, dagang salamat Pastor. Salamat ha sa imong hatag sa ko ang panggasolina. Thank you kay Pastor. Unya sayang akong schedule diha ugma pa sa gabi sa kang Brother Gerson
matatog na karon kay mag-abot ta pero okay lang. So ugma at mapuli ko diha pastor no sa ilan ni Brother Gerson. So thank you sa imong concern sa atong igsuon nga namatay. Well adto ta nining kuan gitext ni Amado Batiller. Ang kani kaklaro ana sir nga Bible base gihapon na nga ang kasuguan didto ra sa Israel. Wala tay labot ana kaklaro sa Salmo 147 19 ug 20 si Amado Batiller ni ang inyong dugay na nga tigpaminawan. Okay, daghang kaayong salamat Brother Amado Batiller, no? May tungod aning imuha bang konsepto nga ang kasuguan sa Dios lalo na sa sugo didto ra na sa Israel wa gid tay labot ana. Kaklaro nga di ba Bible based gihapon. So ato nang i-trace karon, no? Pero sa imong giingon nga dugay na ka nga tigpaminawan, siya ro naman pod nga kining mga bahina, kining mga puntuha, halos mahilo man lang ta og kadali niya. Naa naman po'y mo susi ani, ato na pong ma-open sa kahanginan, mahilom og kadali, maadto na pod sa aning bahina, tungod kay ang ato maadaghang kay interesado sa igpapahulay, sa Domingo, sa pagkaon, sa napo kasugo, sa larawan, unsa na lang diha ang ilang mga kuan. Pero kining mga puntuha Brother Amado Batiller kuan man dili man ni kay karon ra ni sa ato nga programa na abot unya dugay naman di kang nagpaminawan hangtod ba di ay karon wa nimo gyud hatagi og kahigayunan ang pagpamalandong may tungod sa pulong sa Dios. Sa nangagi nato nga gihisgutan dinhi may nangutana ani nga dili na kay pagtuo na lagi. Pero sumala sa gipasabot sa Biblia sa Roma 3:31 ingon ni San Pablo, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa pagtuo? Hinunua wala gayod, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Kung pagtuo wala may problema ana. Pero kung moingon mo nga pagtuo niya wa na ng kasuguan diha ra kay wa man na ipasabot sa Biblia. Sa Galacia 3:24 nagsulti nga matud pa sa Galacia 3:24 nga busa ang kasuguan na himong atong magtatagan ug mag-aagak ngadto kang Kristo aron ta pakamatarongon diha sa pagtuo. So ingon ni ana kalig-on ang gipamatuod sa balaang kasulatan mahitungod sa kasuguan ug sa pagtuo. Kay kung pagtuo lang wala ang kasuguan dili man na pagtuo, pagpatuo-tuo na. Unya ang pagtuo nga walay buhat patay. Unsa may imong buhaton diha? Kung wa ang kasuguan, di ang pagtuong way buhat patay. Nga naman, wa man kay buhaton, kay wa man kahadete labot sa kasuguan. May tungod ni ining imong gihisgutan ba? Nagamit gihapon ka ni anang terminong Bible base. Tinuod bitaw na. Doon na ba gud mi gitubag dinhi sa kahanginan nga mga pangutana o text dinhi nga wa na mo ibase sa Biblia? Unya, ingon ni ini maglisod man gani mo pagdawat og pagtuo nga ang amo nga pagtubag kinini ang pinasikad sa Biblia daw labi na gyud nga maglisod mo pagdawat og pagtubag kun ang among pagtubag wala ibase sa Biblia, amo-amo ra. Beato kununing basahon dinhi kung naghatag ba ni og mando nato nga didto ra na sa Israel ang kasuguan sa Dios og wa tay labot. Kay naa manggoy daghan na Brother Amado Batiller nga mga tao nga magbasa og Biblia, magbasa og bersikulo nga ang ilang gibasa nga bersikulo ilang hatagan sa ilang kaugalingon nga konklusyon ug ang gipasabot sa maong bersikulo nga ilang gibasa nawala na kay ang ilang gihimo nagpaibabaw ang ilang kaugalingong konklusyon. Unsa maning konklusyon? Ilang kaugalingon ba nga mga rason o pangatarungan ato ning basahon ni dinhi ang Salmo 119 kinini ang kananaang dinhi sa Salmo 119 og 20. Well palihog lang ay lang usa og kinsa baning nanawag kay maguba man ang kanini ang okay ninong makuan mas maitong imo siguro tong tubagon tawag ko og otro ninong be andiri na sa kuan sorry ninong okay niya ato ning basahon
Salmo 147, 19 ug 20. Mao man ni ang kuan nimo Brother Amado Batelier niya o. Ginapakita niya ang iyang pulong kang Hakob. Ang iyang kabalauran ug ang iyang tulumanon kang Israel. Ang pulong Hakob ug Israel ato nang tandaan Brother Amado Batelier nga ang Hakob mao ni ang old names ni Hakob diin kini siya nakig-away sa manulunda. Ay kini siya pod ang nagbetrayed, nagluib sa iyang amahan ug siyang igsuon nga si Esau. Unya nasuko man si Esau kay kadtong pagpapala nga iyang gidawat gikan siyang amahan para manunta to sa iya. Unya kay gilimbungan man niya ang iyang amahan pinaagi sa pagkuag karniro kay si Esau gud balhibuon man to og panit. Busa pinaagi sa panit sa karniro nalimbungan niyang amahan kay nakuha naman to, nabuta naman to. Unya, sa kasuko ning Esau, gusto ni Esau nga patyon si Jacob nga iyang igsuon. Busang iyang inahan si Rebecca, gisugo paglayas ngadto sa Haran. Diin dito ang igsuon niya, ni Rebecca nga iyang inahan, nga kinini ang dito nag-abot siya dito. Unya, iyang igsuon ba nga lalaki, si Laban. Nahitabo lang nga si Jacob, nakagusto kang Raquel, ang maguwang ani si Leah. O guna taas naman kayo ato paning subayon pa, nahitabo nga si Jacob nakiglayog, nakigrisling sa ang iya di ang tao di ay nga iyang gipakiglayugan, girislingan usa ka manulunda. Diha na niya nabantay sa hapit na gyud ang kabuntagon. Indunta kabuntagon na gyud to. Unya ning hangyo ang maong tao nga kana na ang buhian siya kay kabuntagon na. Niingon si Jacob, dili man di ini basta-basta nga tao nga akong gikaaway. Insya di ta kabuhian ug di ko nimo panalanginan. Ug dinhi nagsugod unang kasaysayan ng records Biblia nga nahimong kiang si Jacob. Unya gikan sa Jacob gitawag na ni siya sa ngalan nga Israel. Sa una, ang Israel, mao ni si Jacob. Unya, diha siyang kaliwatan, ning lutaw gyud ang kanang itong Israel kaysa 12 ka mga anak, 13 man ka anak ning Jacob, usaray babae, gingalag Dina na minyo og prinsipe, 12 niya ka anak nga lalaki sa 4 ka babae nga nahimo niyang asawa tungod sa ilang pag-una sa kabubuton sa Ginoo. Mura bag ilang gipangunahan ang Dios. Na sa ilang pag-unas kabubuton sa Ginoo nahimong kasamok dis kinabuhi ini nga Jacob. Unya karon niya ang punto. Ang pulong Israel, kita ron ang mga modernong Israel kay ang kahulugan sa pulong Israel chosen or peculiar people. So dinhi ang gisgutan sa 19 nag-ingon ginapakita niya ang iyang pulong kang Jacob, ang iyang kabalauran ug ang iyang tulumanon kang Israel. So, kung imong tanaw, Israel ug Jacob, this is the same person. Unya, niya dinhi ang inyong paghunahuna ug pagsabot nga dito ra na sa Israel, wa tay labot sa kasuguan. Niya, wala ba niya buhata ang ingon niini sa bisan unsa nga nasod? Wala niya buhata ang ingon niini sa bisan unsa nga nasod. Og mahitungod sa iyang mga tulumanon, sila wala manghibalo ni ana, daygo ninyo siuba. Ang inyong konklusyon nga ang kasuguan sa Dios didto las Israel tungod ining pagkasulti nga wala nag-ingon dinhi nga matud pa nga wala niya buhata ang ingon niini sa bisan unsa nga nasod. Tinuod man na kay ang napulo kasugo, ang unang nakadawat ani mauman ang mga Israelinhon. Kaysa dinha nga gikuha ni Moises ang mga Israelinhon gikan sa Ehipto paingon ngadto sa kamingawan, pag-abot dito sa wilderness o kamingawan sa kapatagan, gibili ni Moises ang dakong panon sa Israelita ug misaka siya dito sa bukid sa Sinai. Ug dito sa bukid sa Sinai, ang record sa Biblia, nagpuasa siya sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi, ug dito gihatag sa Dios kang Moises ang napulo kasugo nga iyang gisulat sa duha ka papan nga bato sa iyang kaugalingong tudlo sumala sa Exodo 31:18. Tinuod na nga wa ni buhata ang kasuguan dito sa uban nga nasod, dito ra sa Israel. Pero ang implementation ini
alang ni tanang katawhan, alang sa tibuok nga kalibutan. Gilipat ba lang mo sa yawa ining bersikulo aron gid mo nga magdumili sa pagsunod sa napulo kasugo aron mulihay mo. Pero wa man ni magsulting didto ras nasod sa Israel ang kasuguan sa Dios. Kay ang implementasyon sa kasuguan sa Dios dili lang sa mga taga-Israel, dili lang didto sa nasod sa Israel, kundi alang sa tanang katawan o sa tibuok nga kalibutan. Pamatira gud ni ang Salmo 147:15 unsay gisulti dinhi nag-ingon, siya nagapadala sa iyang sugo sa ibabaw sa yuta. Asa ni ipadala ang iyang sugo? Sa ibabaw sa yuta. But pasabot ibabaw sa kalibutan. Unya mo bitaw nag-ingon si Kristo Mateo 5:18, samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o sa katulpok nini hangtod nga ang tanan matuman. So ang kasuguan sa Dios didto man tuod na sa Israel na himo kay gisulat mo na sa Dios, pero ang implementasyon ini dili lang didto kundi sa tanang katawan o sa tibuok nga kalibutan. Malinaw ang gisulti sa 15 nga nagpadala ang Dios, siya nagpadala siyang sugo sa ibabaw sa yuta. Sato pa sa ibabaw sa kalibutan. Dini ako ruguning basahon dinhi sa kanini ang unang hari 15 kanana ang unang sa Salmo 147:15 kay kanini ang imo maguning gihisgutan kining 147. Niyaw akong basahon na sumala sa Salmo 147:15 ingon ni ini ang gisulti tan-awa He sends his orders to the world. Diin ipadala sa Dios ngadtos kalibutan busa ayaw na napadayuni ng inyong pagdahom-dahom o hunahuna gikan sa inyong mga pangulo nga wa tay labot ni anang kasuguan, wa tay labot sa napulo kasugo, kay wa na gitudlo sa Biblia. Tan-awa ragod ang balaang kasulatan gituga man na sa Ginoo ikaduhang Korinto, ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ang Dios nagtuga sa kasulatan alang sa pagpanudlo. Wa na itudlo dinis kasulatan nga ang napulo kasugo ang kasuguan sa Dios wa tay labot kay didto ra na sa Israel. Kay ngano man gipadala sa Dios ang iyang mga sugo sa ibabaw sa naong sa yuta sa tanang katawhan. Mao nga nagsulti si Kristo samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok niini hangtod nga ang tanan matuman. So pamati aragod kuno ni Brother Amado Batilier uban sa tanang mga naminaw. Ako moingon ko nga dili gyud ko makatuo nga sa inyong gipamatian karon wa mo makasabot. Nganuman kay nasayod ko nga ang pulong sa Dios kamatuoran kapag ang pulong sa Dios atong hisgutan mo intervene niini ang Holy Spirit, ang Espiritus Ginoo aron nga ang tao mapasabot. Mo bitaw na ang giingon sa kanana ang ikaduha sa Hebreano 3:15, pagkadungog ninyo siyang pulong, ayaw ninyo paghahia ang inyong mga kasing-kasing. Ngano man, kay ngano nga di paghihong kasing-kasing, nadungog og nabati ninyo. Unya, nasabtan ninyo ni, di kumutuong wa mo kasabot. Kay kung wa mo kasabot, natural nga ang inyong salabutan, dili na salabutan og tao nga normal og pagpanabot. Pero sa taong normal, imposibleng wa mo kasabot. Pero ang hinungdan ngano nga hangtod karon nagdumili mo niini, tungod kay inyong gipagahi ang inyong mga kasing-kasing, dili tungod kay wa mo makasabot, kay mas bililhon sa inyo ang gitudlo sa iyong mga leader, sa iyong mga pangulo, kaysa gitudlo sa Dios dinis balaang kasulatan. Pamati ko no, Brother Amado Batilier, dinis sa unang hari 8:60 ug 61, akong basahon ni aron ang tanang mga katawhan sa yuta. Kung imong basahon ni sa English, klaro na, mas lalo pang klaro. Akong basahon na, adi sa The Living Bible, sa Nunang Hari, Kapitulo 8, versikulo 60. Akong basahon, unsay gisulti dinhi. 8:60 sa Nunang Hari, sa kanang The Living Bible. Niyaw, ang giingon dinhi sa maong kanana ang
bersikulo sa atong gibasa nag-ingon dinhi. Me people all over the earth know that the Lord is God. Tanaw ha, all over the earth ang gisgutan. So ang usbon ko, ang implementation sa kasuguan sa Dios ngadto sa tibuok nga kalibutan, ngadto sa tanang katawan ug dili lamang diha ra sa nasod sa Israel o iyas Israel. So ako ning balikan og basa kuno be, nag-ingon dinhi aron ang tanang katawhan sa yuta gi-address ni ngadto sa tanang katawhan sa yuta. Tima ni langit ug yuta ang gisgutan. May langit ba mong inyong gipuy-an diha? Na ilangit na yuta. Og naaapil na sa kasuguan. Nag-ingon dinhi aron ang tanang katawhan sa yuta manghibalo nga si Jehova siya mao ang Dios wala nay lain. Busa, tanaw ha, busa hingpita ang inyong kasing-kasing uban kang Jehova nga atong Dios sa paglakat sa iyang kabalauran ug sa pagbantay sa iyang kasuguan maingon ni ining adlaw. Di ini nga mensahe ngadtos tanang katawhan sa kalibutan. Busa ang Biblia hayag ug dayag nga nagpamatuod og unya maupod ni ang gipamatuod niini nga programa nga inyong ginapamatian. Busa brother Amado Batilier uban sa tanang naminaw. Angay ninyong mahibaluan hinuktukin ninyo ang nahitabo sa nangaging mga panahon sa kapanahonan ning Noe. Kadtong mga taong nangalaglag sa lunop sa tubig, dili to mga taong inosente. Dili to mga taong wa makadungog ug wa makabati. Pero nganong sila nangalaglag, tungod kay wa nila dawata ang pasidaan sa Dios, wa nila dawata ang pulong sa Dios, wala nila dawata ang gustong mahitabo nga kinabuhian sa Dios nila, og nangalaglag sila sa samang pagkaagi. Hinumdumin ninyo brother Amado Batilier uban sa tanang naminaw, dili tungod kay kamo mga inosente, dili tungod kay kamo wa makabati, makadungog o masayod, nakabati na mo, nakadungog na mo, nasayod na mo, gikan ni ini nga programa. Pero og inyog yung dumilian, wa man mi mahimo, wa tay mahimo niya na, ang importanteng nakadungog mo, og unsay inyong dangatan unya sa adlaw sa katapusan, kana kay ang inyong nabatian karon inyong gidumilian. Ang klaro dinhi nga ang kasuguan sa Dios alang sa tanang katawan sa tibuok nga kalibutan. Unya kun imong tan-awon, ang pamahayag ni Kristo og sa mga apostoles maurasab ang gipamahayag niini nga programa nga inyong ginapamatian. Ug unya kun dumilian gid nimo ang pulong sa Dios, ang kasuguan sa Dios, niya ang deklarasyon sa balaang kasulatan ng Juan 2:4, siya nga magaingon ako nakailakan niya apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Unsay nakapahimong bakakon sa tao? Ang pagkawala magbantay sa kasuguan. Unsay nakapahimong walay kamatuoran sa tao? Ang wala pagbantay sa kasuguan. Kinsa maning bakakon? Ay, iya siyawa, Juan 8:44. Ang yawa amahan sa mga bakak, ang mga anak bakakon pod kay ang amahan maumay amahan sa bakak. Ang yawa unya kay ang mga anak wa magsunod sa kasuguan bakakon, iya siyawa. Walay kamaturan, kinsa maning kamaturan? Si Kristo, Juan 14:6. Daghan karon nga nagtuo, nagsimba nga lagad sa Ginoo, pero unsa ni sila? Christian without Christ. Kay ang mga Christian nagsunod na sa kasuguan sama sa kang Kristo. Mateo 5:17, gisunod niya, gituman niyang kasuguan. Brother Amado Batilier, sa among kasing-kasing, dawaton man ninyo o dili, basta sa among kasing-kasing, nalipay mi nga napaabot sa inyo ni nga kamatuoran. Ug inyo paning dumilian, inyo na wa nami tulubagon mahitungod niya na. Way kamatuoran, wa bakakon ang wa magsunod sa kasuguan. Mo na gisulti. Mo nang nangutana bitaw si Kristo. Nga hangtod karon lisod ninyo ning matubag. Nganuman nagmakusganon mo nga di mo mosunod sa kasuguan. Unsay pangutana ni Kristo? Lucas 6:46 ngon, and why call ye me Lord, Lord, and do not things which I say. Nganong mutawag man mo nako Ginoo, Ginoo? Unya dili mo mubuhat sa ginasugo ko kaninyo. Gisugo ba ni Kristo sa iyang ministry, sa iyang panahon nga magsunod sa napulo ka sugo? Yes.
O ato nang gibasa sa makadaghan, sumala sa the Living Bible sa Lucas 18 ngadto 21, usa ka tawo nangutana niya, "God, sir, what shall I do to get to heaven?" Unsay giingon ni Kristo, nganong ingon magagmaayo? Way laing maayo ang Dios lang. Munang ayaw gid mo pag-ilas yung kagalingong mainlaki na mo, mga maayo na mo. Kay masudlan gani mo siyawa tungod ang karbuhan kuno na mong maayo mo. Imbis na amos Ginoo adto na mo siyawa. Ingos Ginoo ang Ginoo usara gyud maayo ang Dios lang. Anya nangon siya, may tungod sa imong pangutana. Ingon niya, you know what the 10 commandments say. Nasayod na ka o unsay gisultis na pulo ka sugo. Busa ang napulo kasugo, dili na nimo mapabulag diha sa imong pagtuo, dili na mapabulag sa imong pagpangalagad sa Ginoo, naara gyud na sa inyo kung magpabilin mo ni anang sayop nga pagtuo, ni anang sayop nga pagtulunan, nga pagtuong sayop, pagtulun ang sayop, nga wa ipatuo o wa itudlo dinhis bala ang kasulatan. Ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. O kung imong gituman ang kasulatan, gisusi nimong kasulatan, natudluan ka na unta, may tungod nini. Pero ngano nga hangtod karon nagpabilin kag supak, kay ang naas kasulatan, wa nimo sunda, munang wa kakatudloy. Sunod, alang sa pagpamadlong. Kung gisunod nimo ang bala ang kasulatan, nabadlong ka na gudunta ni anang pagtuuha, nga wa nang kasuguan kay dito sa Israel, gibadlong ka na. Alang sa pagpanulid, kung nagsusi ka unta sa kasulatan, natulid ka na gudunta sa imong pagkabaliko. O ang gisulti sa kasulatan alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Sa manay ang kasuguan sa Dios, dili ba na mataro? Na matuto ka na gyud unta, pero nganong wa tungod kay ang gitudlo sa Dios sa balaang kasulatan inyong gisupak. Mabuhay ka, Brother Amado, ubas tanang naminaw ang inyong gipamatian kamatuoran. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw pagbasabot sa natinawan o nakasabot na ninyo ang mga una-una. Brother Libby? Okay, digon salamat, Brother John. So, ato ning tagdon mga higala ni ay mga nahidugang. Niya si Brother Roland Neriginon. Mayong gabi, Brother Libby o Brother John. Welcome gihapon sa inyong tulumanon. Jesus is our hope. Ilabi na diri sa Quezon City o diha sa Cebu. O tanang kaigsuunan ang pagtuo magauban. Ang Ginoo magauban kaninyo. God bless. So God bless also Brother Roland. Niya po si Rosemary Timbang. Mayong gabi, Brad. God bless you all. Salamat po sa paglab ug pagpray. Niya po si Brother Doming Bunukan. Mayong gabi ninyo tanan diha sa stasyon. O may gabi diha ninong, uban sa imong pamilya ninong. Salamat. Nagpaminaw ta karon sa among panimalay. Salamat sa pagpray o paglab. Niya po si Jerry Monte Alto. Salamat sa pag-send of heart. Niya po Sister Alba Mahait. Happy evening to everyone. God bless you always. Salamat sa pag-view, Madam. God bless you and your family. Anya niya po si Vangeline Trajano Aquanta. Amin. Anya niya po si Jezreel Mas Aranyo. Amen. Nag-send po siya og heart. Thank you kaayo. Niya ato ning lantawon makadiyot ang pikas mahigala nga screen. Okay, ato ning tanawon mga nahigudugang naglantaw sa ato nga tulumanon karon. Okay, niya si Jenny Rama Permin. Niya po sila si Leonidas Sumalinog, Leslie Berosel Sayam, niya po si Norman Velasquez Villarente, niya sad si Salamat sa inyong Eleuterio, pag-view diha dong. Kumusta mo diha iskaw? niya po si Eleuterio Lagarisa, nakikuban sa nato, niya si Vincent Brian Andrin Indak. Thank you. Niya ato pa ning tanaw ning uban nga mga higala na to nga ni akarong gabiuna nakikuban. Irene Vasquez Silig, niya Renchi Pahi Corpin, niya po si Rixa Sinoy, Gina Jason Caburnay,
Anya ni asad si Sherwin Orsal, Ma'am Emily Dilao Hilig, ato sa nakita dinhi. Anya si Toki Ga Coriba. Nakiguban sad si Ronimar Anciano Moraca. Anya si Leslie Berosel Sayam. Yan niya po si Anita Claves. Okay, muna ito manakita niya po si Brother Roger Villafuente. Okay, ato ning tanawon nasab ang mga nag-like sa ato nga program, mga nahidugang nga nag-like. Atong nakita din si Edward Genereyes, si May Pretty May, ato nabasa kaniya. Niya po si ang mensahe nga nagdilaab, si Brother Jimmy Ranises ni. Asa na kaniron si Brother Ranises. Okay, ato ning tanaw ning uban. Ni asad si Ascot Nathan Lucero, Mary Grace Mongkada Mainit, Jodath Pipito Baring Istor. Ni asad si Lovely Deheto, Elmer Senior de Jesus. Niya po si Edelfonso. Nakita po nato si Remy Nobal Monteliano. Okay, mao ni atong mga nakita higala nga nag-like sa ato nga program. Okay. Ato na ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Okay, di pa itong tanaw ni balikan ni si Banjelin Trajano Aquanta. Okay, no? Brother John, giyon sa to paghanay ang pangutana? Ang iyang pangutana ni Amado Batilier, Brother Libby, nga Bible base lagi kuno. Unya kaklaro diha sa Salmo 147, 19 ug 20 nga ang kasuguan wala buhata sa ubang mga nasod dito ra sa Israel. Okay, salamat no kay mamantay gibasihan na kay ang ila pod eksakto kunong Bible alone ang ila. Kay naman kuno Bible pod nga lagi ang mga sugo dito ra sa Israel, buhata sa Israel. Nya nay verse nga yang gihatag sa Salmo 147, mo ni iyang gibasihan nga katong ato nga gitubag ni adtong nanlabay nga mga gabi nya mo ni iyang gi-quote nga kuan ganang Bible base lagi koy nabasa kuno sa Biblia. Okay, atong tanaw niya si Edwin Iscario, maayong gabi Brother John o Brother Libby watching from Bantayan Island. Okay, ato ning basahon ra gud wa man mag-ingon dinhi nga ang napulo kasugo alang lamang sa Israel. Ang gisgutan diri ginapakita niya, ang niya din ang Dios na niya ang iyang pulong kang Hakob. Kini Hakob kuan siya mauni ang mauni si anak ni Israel, no? Anak ni Isaac, kay si Isaac aduna may duha ka anak nga si Esau ug si Jacob. Mga si Esau mo'y nahimong panganay, si Jacob mo'y manghod. Duha ni kam nagsuon sila. Kaniya kini si Jacob gibalhin ni iyang ngalan og Israel. Kaysa dihang nakiglayog siya sa manulunda, nahimo siya nagmadaogon sa pulong Israel, nagkahulugan ka na og nagmadaogon. Kaniya, ang pulong sa Dios gisgutan sa 147:19, ginapakita niya ang iyang pulong kang Jacob. Gipakita, asa gipakita kang Jacob. Ingos na din ang iyang kabalauran og ang iyang matulumanon kang Israel. Maghihisgot niya ang iyang kabalauran kay ang ingon ang unang punto gipakita niya ang iyang mapulong kang Jacob ug ang iyang kabalauran ug ang iyang mga tulumanon kang Israel. Wala niya buhata ang ingon niini sa bisan unsa nga nasod ug mahitungod sa iyang mga tulumanon
sila wala manghibalo ni ana daygon ninyo sa Jehova. Wa man magisguton hinga ang napulo ka sugo alang lamang sa Israel. Tinuod gipakita ngadto kang Jacob, pero dili kay alang lang to sa dili kay para lang sa Israel ang napulo ka sugo higala. Kay ang tuyos Ginoo ang napulo ka sugo alang na sa tibok kalibutan ni bisan kinsa nga mga tawo ning kalibutan na. Mao bitay hinungdan nga kung imong tanawon ang Biblia, mo nang ato yung klarohong Biblia. Dili kay ang Salmo 147 lang o conclusion dito nga sa Israel na ang napulo ka sugo. So tanawa ang umama verse naghatag og kahayag sa pagsabot kung alang ba kang kinsa ang napulo ka sugo. Limited ra ba gyud sa Israel? Atong tanawon dinhi Ecclesiastes 12 versikulo 13. Nag-ingon si King Solomon, ang tanang butang, kini mao ang katapusan sa tanang sa mga butang. Ang tanan na dungog na. Kahadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo. Bantay ha? Og bantay ang iyang mga sugo. Kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Nagmension dinhi nga tao, wa maingon nga kay mao kini ang tibuok katungdanan sa mga sa mga Israelihanon. Wala, ang gimension higala mao kini ang tibuok katungdanan sa tao. Kanang pulong tao nagpasabot na nga general. Kay general nagpasabot nga apel ta basta nag-ilata nga kita tao mga higala. Basta tao ta, ang atong pag-ilas to kugalingon, apel ta sa pagbantay Ginoo. Ingon nato nabasa, kahadluki ang Dios, bantay ang iyang mga sugo. Kay mao kini ang tibok katungdanan sa tao. So, dili limited lang sa Israel. Kung ang mga Israelihanon nagbantay sa napulo ka sugo, wag ito'y supa ka na. Nga naman, apel man sila, kay tao man sila. Nya kita mga Pilipino, tao man sabta, wag ito'y apel. Apel ta anang word nga tao. General na kay og mo adto ka sa Greek ana kanang pulong tao anthropos na sa Greek mga kahigalaan. Unya ang kahulugan ng anthropos nagkahulugan ka na og all mankind, no? All human being. Mo man ay kahulugan sa pulong anthropos, no? Anang human being gani nagpasabot nga tao bisan unsay rasa na to, apel ta ana kay alang man sa human being ang Ten Commandments. Atargon tagaan og tagaan ko nato og pagpamatuod. Matod pa sa atong mabasa sa James Strong Greek Dictionary of the New Testament sa page 26. Ang kahulugan sa tao sa Greek anthropos man na. O niya ang meaning is used generally of a human being. Gigamit kini generally sa human being, tao. Male or female without reference to sex or nationality. Wa di ay reference. Maun sa may imong nasyonalidad, apel ka ana, human. O niya ang sugo para sa tao, mga higala. O niya, gingon pa itong mabasa sa pahayag ni Joseph S. Thayer sa Thayer's Greek English Lexicon of the New Testament sa page 46. Ingon din nga ang man nga anthropos, ang meaning ana matupad nga without distinction of sex, a human being whether male or female. Babae man siya laki, basta human being siya. Mao na siya ang pulong tao. Nga ito nabasa sa Ecclesiastes 12:13, ang tibuok katungdanan sa tao pagtuman sa sugos Ginoo. So apel ta na. O niya nabanay boundary? Wala. Kay Salmo 105 versikulo 7 dinhi sa maayong balita nga Biblia, siya nga atong Ginoo mao ang atong Dios, ang iyang mga sugo alang sa tibuok nga kalibutan. Mo na iklarong Bible verse.
Muna nga usa ka bersikulo ay konkluda tan-awang ubang bersikulo o unsay gipahayag mga higala. Kita dita supak nga ang mga Israel mag-apil sa pagbantay sugo. O ang supak nato nga mingon tang alang lang nila nga naman apil man ta atong gipangbasang bersikulo ang iyang mga sugo alang sa tibok kalibutan. Nagpasabot nga dili ta exempted mga higala sa pagbantay sa mga sugo sa Ginoo. Kay atong katungdanan nganong gibuhat sa Dios ang tao aron magtuman sa balaod sa Ginoo. Okay, wa naman tayo time ato nakita dinhi si Chari de la Cruz Nugas. Salamat sa paglab ug pagpray. O niya ni ang atong theme song sa di pahingpit tapuson ng ato nga tulumanon. Mga higala, mag-ampo kita, mahigugbaon og dalang panan namo nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa langit. Daghang salamat sa lunsay nga kamaturan sa imong pulong